Buntag sa tanan o malipayong bagong tuig 2021. Mainiton nga pagtimbaya o pag-abi-abi alang sa mga kaigsuunan diri sa lokal ng mga kasimbahanan o sa atong mga kaigsuunan nga naa sa Lagyo o Langyaw mga dapit nga nakigdugtong kanato diri sa ato ang hiniusang pagsimba. Og amo kamong gidapit karon sa ato ang pagsimba sa atong Ginoo niining ikatulong adlaw sa Enero niining tuig 2021. So atong gikalipay ang panagduyog diha sa pagsimba o pagdayeg sa atong buhi nga Dios. Galingon o huna-huna alang sa atong pagsimba sa atong buhing Diyos. Akong gihangyo ang tanan sa pagtindog alang sa tawag sa pagsimba. Dali ka mo simbahon ta ang hari nga bag-ong nataw. Siya ang tao sa pasuban sa Bethlehem, o gimantala sa mga anghel diha sa kalangitan, ngadto sa magbalantay sa Karmelo. Ang iyang bituon midanag sa kalangitan, ug nakita ug bigiya sa mga manggialamon nga mga tao. Duyog sa mga anghel sa kalangitan, o sa magbalantay sa Karnero, o sa mga manggalamon ng mga tao, simbahon ka sa Kristo ang hari na bagong nataw. At tung awiton ang himno sa pagdayeg, anghelis gikan sa langit. Aron sa pagsimba o pagdayeg sa imong ngalan. Ginoo dako ang among pagpasalamat sa mga panalangin na imong gihatag sa matag usa. Salamat Amahan sa imong pagkamatinud-anon sa imong mga saad kanamo.
Salamat sa kinabuhi sa matag usa nga ani akaron. Kami nagaampo Ginoo nga ikaw magapanalangin kanamo ning among panimbahon. Ipakunsad Ginoo ang imong balang espiritu sa among taliwala. Bisan usab sa imong mga katawhan nga naa karon sa ilang tagsatag sa kapanimalay nagigduyog sa among panimbahon. Panalangini usab sila. Ginoo, himoa kaming takos sa imong atubangan ning among pagsimba kanimo. Pasayloa kami amahan sa among mga sala nga among nabuhat kanimo sa huna-huna sa pulong sa among mga buhat. Kanimo namo itugyan ang tanan amahan sa ngalan ni Jesus nga among bugtong manluluwas. Amen. Bilinta sa pagtindog. Akong pagabasahon kaninyo ang duha ka basahon agig patukuranan sa atong mensahe niining buntag. Ang una, itong gikutlo sa Hinesis 1, versikulo 1, o sa Roma 12, versikulo 1. Sa Genesis, nag-ingon, sa sinugdan, gibuhat sa Diyos ang langit o ang yuta. Ayaw ka mo pagpahiuyon sa pamatasan ni ining panahuna, ipabago hinoon sa Diyos ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbago sa inyong huna-huna aron masayra ninyo ang kabubuton sa Diyos unsay maayo hingpit o makapahimuot kaniya. Ang Diyos magdugag panalangin sa padayon na itong pagpamalandong sa iyang mga pulo. Palihog mang lingkod. Kaninyong tanan o kanatong tanan, mapasalamaton kita sa Ginoo tungod kay nakaabot kita niining laing tuig na usab. Akong timbayaon una ang mga naguban sa atong hiniusang panimbahon, labi na din ha sa among lugar gyud sa Bohol, sa Cagayan, Surigao, Butuan, Cebu o uban pang dapit gawas ug sulod sa atong nasod. Nalipay ko tungod kay ako ang gi-assign nga mao'y magwali niining una gayong Domingo sa tuig 2021. Kami mga pastor, basta gani matapos ang tuig,
or magsugod ang tuig, among kinaiya nga tabangan ang mga membro, ang mga katauhan sa Dios sa pagsugod ug maayo sa ilang tuig. Unya naay daghang himuong ritual o gimmick aron lang dunay duna gayoy mahinumduman ang katauhan sa Dios sa dihang magdagan ang tuig. Sa kapanahon ni Ana na amighimong kanang sunog-sunog, siguro makarelate ang ubang mga kasimbahanan niini sulat o mga New Year's resolution niya, isulat o papel niya, sunogon. Doon na usay panahon nga nagsulat mig papel, gihimo na mo o bangka. Itong panahon nga naako daplin sa dagat, nang gawas mi simbahan, among gipaanod ang bangka uban sa among daang pagkatao o bag-ong plano. Doon na po'y panahon nga wa ko sa dagat, naako sapa, gipaanod na mo sa sapa. Doon na po'y panahon, nagbutang mi og balde, gipasiga ang balde, gihulog dito ang among mga New Year's resolution aron ipadala ngadto sa Ginoo. Napakoy nakita nga high-tech kaayo. Isulat nilang ilang New Year's resolution sa tanang simbahan sa usa ka lantern. Yang lantern ilang gipa lupad. Na may lantern nga manglupad na karon. Yang implication mao gipadala ngadto sa Ginoo ang ilang mga New Year's resolution. Pero akong naobserbahan nga sa kadaghan sa mga nag-appeal sa mga rituals nga gihimo sa akong kasinatian, daghan kanila namalik sa ilang daang kinabuhi or gipadayo nila ang daang kinabuhi sa niagi pa nga ilang gipangsulat na dito sa mga papel nga gisunog o gipaanod. Busa niining unang Domingo sa 2021, ubani ako ninyo sa atong mensahe nga naguluhan. Begin the year with the Lord. Sugdi ang tuig sa Ginoo. Kay bisan unsang rituals atong himuon, bisan pag magsunog ta sa atong kaugalingon, ug wala ang Ginoo, wala man gyud kini kapuslanan. Ang tao or ang mga tao kasagaran ibutang ang Ginoo sa tumoy dili sa sugod. Magsakit gani ang tao, mangita dayog paracetamol or mangita dayog doktor o asa. Pag di na gani maayo, moingon na dayon, Lord, ikaw na gyud ani. So ibutang ang Ginoo sa ending na. Mingon ra pong Ginoo nga, o sige, dayon sa akong gingharian. Kay gibutang man sa tumoy, di dawato na lang. Sa mga nagtuon, daghan sa amo mo, muduol aron magpaampo kay aron makapasa sa board. Pero ni pangutana, pila naman di ay ka board exam ang ilang gi-take. Hangtod ningon sila, pastor, mudangok nagigo sa Ginoo kay aron makapasa ko. So last recourse na ang Ginoo sa mga nagnegosyo. Ang ilang negosyo wa ni improve, wa ni dako, nag-anam hinog kagamay. Gikan sa sari-sari store, nahimo nang sira-sira store. Ni adto ni pastor, magpaampo mi sa among negosyo. Ngano man, murag di gyud na mo kaya. So ang Ginoo naghihapon sa tumoy, sa mga pamilya nga na problema, sa sugod pa sa kaminyuhon, wa nagpahibalo sa Ginoo. Tambagan, dili mo tuo. Sa dihang na problema na, muduol na, Lord, ikaw nagibahala ani akong bana or kining akong asawa. So, kasagaran sa mga tao is butang ang Ginoo diha sa katapusan. Pero alang kanako akong tambag nga ibutang gayud ang Dios diha sa sugod. Labi na sa pagsugod nato
niining tuiga. Begin the year with the Lord. Sa unsa nga pagi? Sa pagduol kaniya, sa pagpananghid kaniya, sa pagpasiguli kaniya, sa pagtugyan sa atong kinabuhi ganha kaniya. Ang atong kalag, atong una-una, atong mga plano, atong negosyo, atong trabaho, atong pamilya, ihatag nato kaniya. Aron ni anang tuiga, siya ang motabang, siya ang mugiya, siya ang maghari sa atong kaugalingon. Ang atong ibasa sa Genesis 1:1. Ang kalibutan nagsugod sa Ginoo. Nganong dili nato himuon nga ang ato usab nga kinabuhi sugda nato diha sa Ginoo. Ang atong tuig sugda nato diha sa Ginoo. Ang Roma 12:2 nagingon, ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ining panahona. Ipabago hinoon sa Dios ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbago sa inyong hunahuna. Aron masayra ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo, hingpit o makapahimuot kaniya. Sa kalibutan, una kay himuon, kinahanglan unahon ang training. Kinanglan unahon ang mga material nga butang. Pero alang kanako, kinahanglan gayud unahon ang Ginoo. E kung kalibutan jud pa istoryahon, ang tanan matun-an, ang skills matun-an, pero bisan pa unsa nimo kamaayo, sa unsa nimo katalented, kung walay blessing sa Ginoo, wala jud kay kapaingnan, wa kay kaadtuan. Kun dili nimo na sugdag maayo, di ko na muhuman o maayo. Dili kanunay, tama ang giingon nga the end will justify the means. Daghan kayo mag-istorya na nga sa dilag na ay mali sa sugod, sa tumoy makabawi ra. Kana nga sinultihan para rana sa mga panday. E kini mga panday, magsayop gani sa sugod, ala nga gubo ng building. Sumingon ang mga panday nga kawat-kawate lang na. Hangtod mag-abot ta dito sa tumoy. Por kanang mukantag choir nga dili bitaw preparado. Pagsugod na yabag, mingon na hintag, wapay siguros-kuros na. Pwede na siya. Pero sa isagutanan nga kinabuhi, isagutanang spiritual, dili siya pwede sugdan o mali. Inahanglan, sugdan ang tuig, sugdan ang kinabuhi, diha sa Ginoo. Kaduha, sa magsugod ka diha sa Ginoo, ining tuiga, pagbantay sa tulo ka klase nga sayop. Be careful of three types of mistakes. So, ato, general, ang generic anak, sala. Pero sa buhol, naay tulo ka klase. Una, kanang sipyat. Sipyat, gamay ra kayo, sipyat lang. Ikaduha, kanang nasayop. Nasayop ka, murag dako na kagi daganan, pero nasayop man di ay ni. Ang ikatulo, nakasala na jud ka. So mas dako to siya. Dinhi, naay gitawag og three types of mistake. Una, kining gitawag og casual mistake. Morning akong giingon ganiha nga, kanang sipyat lang ginagmay. Kung sa may dagway ani, kanabang makalimot ka, nilakaw ka nga, nabali lang imong sinina. Gamay ra ka yung sipyata, di ka may pirno anak. Sulod kag CR, hubo ka. Imong isulog o balik. Nakapalit kag sapatos nga pulos tuo. Ibalik ra nimo dito, pailis dan og wala ang pikas. Casual mistake. Nakalimot kag panotbras. O di, palit kag toothbrush tindahan o. Birabirahan nimo na di. Nakapanotbras ka. Na-late ka sa simba. Gamay ra ka ay na. Pero 52 times ka na-late sa usa ka tuig, dili na na-casual mistake. Tibuok tuig na ka nga na-late. So dili na ka mapasahilo ka na sa Ginoo siguro. Casual mistakes ka ng mga kamalian nga ginagmay nga pwede ra pag-abot sa unahan, imo dayong mausap. Kasi nati ko ane dito sa akong assignment sa Malita, samtang nagwali ko,
na ay gipasa nga sudlay gikan sa likod hangtod niabot sa ako. Ang last nga nasa atubangan, gitunol rin sa ako, akong gidawat, ang utak. Nitang ako, nganong naisudlay, dito sa likod, ni Sinyas nga. So, what day ko kapanudlay? Casual mistake. Pwede mo kumagwali, bisag way panudlay. Kilisod mo po ni sudlay yun yung akong buhok. Karong tuiga, 2020, katulo pa lang ko nanudlay. So, imagine na lang, kaysa may di makapalik. Kinsa may makahinumdong kanunay nga di man ko kanunay manudlay. Inana ang kasinatian sa tao. Dunay mga ginagmayng kamalian. Dunay ginagmayng sipyat. Pero bantayan gihapon nato. Ikaduhang klaseng mistake. Lifetime mistake. Kung pagamura na ni siya o ang gidescribe sa 1 Juan. Ngayon dito sa 1 Juan, na isala nga makamatay. Pero na po'y sala nga dili makamatay. 1 Juan 5:16. Kung may makakita sa iyang isig ka magtutuo nga nakasala, apan sala nga dili musangpot sa kamatayon, kinahanglan magampo siya sa Diyos. Katagan sa Diyos o kinabuhi ang maong magtutuo, kini alang lamang ni adtong nakahimog sala nga dili ikamatay. Apan adunay sala nga musangpot gayod sa kamatayon. O dili na kinahanglan nga magampo pa kamualang niini. 17. Sala ang tanang pagbuhat o dili matarong. Apan adunay sala nga dili musangpot sa kamatayon. Dili mao kung mayong kagnay sala nga gamay o sala nga dako. Pareho ra na siya sala. Pero ang gingos Biblia, naisala nga makamatay o naisala nga dili makamatay. So kining sala nga dili makamatay, muna akong gitawag o lifetime mistake. Ang casual mistake, dili na mamatay. Dili ka makamatay o wakay panutbras. Katong makabaho sa imuhang gininhawa, basig mo ito'y mamatay. Pero ikaw nga way panutbras, di rin na mo ipikto. Pero nagay mga sala nga makamatay na pananglitan kining sala nga makamurag dili siya makamatay dayon pero taas-taas ang imong pagantos kung ako ning tawagon dili makamatay pero ang consequence hangtod sa imong kamatayon di man siya makamatay dayon pero ang consequence hangtod sa imong kamatayon nagpili ka kurso di mao. Nagmaistra ka, unya mag-tiller man dahil ka din ha, sa G-Mall. So, nag-eskwila na lang ta ka gamay. Usik-usik ka sa imuhang pila katuig. Unya, naara man dahil ka din ha, nagtrabaho. Nakapili ka, dili maong partner sa kinabuhi. Dili mao ang giandam sa Ginoo para sa imong bana. O para sa imo ingon nga imong asawa mabawi pa ba di ay hangtod sa imong kinabuhi magantos ka sa imong bana nga parihog naong sa ako arang-arang na lang gani ni akong naong siguro magantos ka sa imong asawang witwitan pero naman po yung mga asawa nga hinay og tingog o kira magwitwit kining lifetime mistakes, morning ang consequence hangtod sa imong kamatayon. Nga dili ka makahawa tungod atong imong mistakes. Atong 2015 man siguro, kung makahinomdo mo ni Robert Go, katong Chinese, nagkagitgitan diha sa traffic. Nigawas siya sa iyang kalagot, gibaril niya ang pikasakyanan, hangtod karon na priso, mut na pa baron. Isa ka gamayng split time of making his decision. Lifetime siya nga na priso. So, inaning mga sala ang atong bantayan kay usahay ra ba? Gamay ra kaayo ang time nga tagaantag decision making unya lifetime mistake din na. Hangtod tibuok kinabuhi nimo.
imong basulan o imong pasanon ang resulta sa imong kamalian. Musupa ka sa imong mga ginikanan. O kana, lifetime mistakes na. Ngano, mamubo man imong kinabuhi. Kaya ang giingon sa Biblia, children, obey your parents, for this is right. So that, mutaas ang imong pagpuyo, ang imong kinabuhi din is yuta. So dili tinuod nga kanang mga food supplement, makapataas kinabuhi. Makapanindot lang na sa kutis siguro. Makapahayahay sa imong panlawas. Pero dili na mo ay makapataas sa kinabuhi. Ang resita din sa Biblia, gusto ka mataas ang kinabuhi, tahura ang imong mga ginikanan. Bisag kinsa pa na sila, may giingon dito, kung but-an imong ginikanan, tahura. Wa ka, di man ta kapili o ginikanan. So dili, kinahanglan, maayo atong ginikanan, atong tahuron. Bisag kinsa na sila, para mataas imong kinabuhi. Kung di ka mo tahod, lifetime mistakes. Kami sa amo, naami sa pamilya nga mga mananagat. Ako ang dugo sa kakaltiks ani dugong kanang sukoy. Na ako'y ebidensya tungod sa ka-illegal sa among gihimo dito sa Bohol, may gani kay nakalayas ko ang akong amahan pungkol. May gani dili dire. Pungkol dire ang akong amahan, pungkol dire ang akong apuhan, pungkol dire ang igsoon sa akong amahan, igsoon sa akong apuhan, ug upat sa akong mga igagaw, mga pungkol. Mabalik pa ba di ay? Lifetime mistake. So sa pagbiyahe na to nining tuiga 2021, bantayan na to, na dili ta makakumit og lifetime mistakes. Last type of mistake. Eternal mistake. Kanang sala nga ang consequence muabot hangto dito sa likod sa kamatayon. Laliman ka. Dito ka sa langit, katong napungko lang akong amahan, dito sa langit, basig na na siya kamot. Pero nagay mga sala nga bisan, patay ka na, mag-suffer ka sa consequence. Unsa man yung mga sala? Isubay ka sa wrong way. Dili mao agianan. Dito ka sa wide road, dili ka sa narrow road. Kanang naa ka sa church nga wala nagtudlo o kaluwasan. So, disgrasya ka din ha. E kung ang gitudlo din na dili si Ginoo Jesucristo ang manluwas, dili yun na sila kaabot dito sa kinabuhing dayon. Kaya walay laing nagtudlo, walay laing nagpasalig, walay laing naghatag ka na itong assurance nga hatagantag laing kinabuhi likod ni ining kinabuhia. Kanang pagpakasala against the Holy Spirit, kabalo man ta ana. Ang epekto ana hangtod pa likod sa atong kamatayon. Kanang dili nimo dawaton si Ginoong Jesucristo nga imong Ginoo manluluwas. Bisan pag namatay na ka, naa pay epekto ana. Muna nga karon pagsugod sa tuig, subdi ka na. Dawata sa Ginoong Jesucristo nga imong Ginoo personal nga manluluwas. Biyae ang imong mga sala ug uban sa Ginoo, pauban sa Ginoo sa imong biyahe. Katapusan. Biyahe nato karon 2021, panid-i asa ang Ginoo nagbuhat. Look where God is working. Kung makita na nato, dito ka, appeal, participate, be a part of it. Kasagaran kita, dali ra kay ta maka-appeal, basta na'y madisgrasya des gawas, basta na'y gipusil dito, basta na'y nag-away din na, dali ra kay makatapok ang tao. Pero trabaho ganis, Ginoo, daghan kay mali. Nakakumit na, di pag-yod mo ato. Diba? Mga ganay. So, niining tuiga, sugde ang tuig sa Ginoo, bantayan na to
ang tulo ka klaseng mga sala o panid-i asa nagliho, asa nagbuhat, asa nagministeryo ang Ginoo. Kay kung asa gani ang Ginoo, naa didto ang grasya. Wala gani diha ang Ginoo, naa didto ang disgrasya. Asa ninaog ang Ginoo sa Israel? So, bless kayong Israel. Dire punta tos Bohol, aperteng nindung ka. Pero wa man gyud didto sa Bohol, mo nang taga Bohol nang langyaw sa layo. Ambot na ars purgatorio abot na siguro mga bulanon dito. Tungod kay nangita asa ang maayo. So gusto kag maayo, gusto kag abunda, gusto kag puno sa grasya, gusto kag naay kalinaw, gusto kag naay panalangin, secured ka. Pangitaa asa ang Ginoo. Sugdi ang tuig diha sa Ginoo, uguban sa Ginoo hangtod matapos ang tuig ug hangtod matapos ang kalibutan. To God be the glory. Happy New Year. Pag-angkot ta. Amahan na mo nga langit noon, tagiya sa among mga kinabuhi. Dios nga mao'y sinugdan o katapusan. Dios nga labing gamhanan o mahigugmaon among magsasangkap o among manluluwas. Niini nga kabuntagon, nagadangop kami diha kanimo sa pagpasalamat sa imong kaayo sa among mga kinabuhi sa tibuok nga tuig. Pasaylo ami Ginoo sa among mga kapakyasan, sa among mga sipyat, sa among mga sala. Ug tudloi kami Ginoo nga magsugod niining bagong tuig. Diha uban kanimo nga among Dios nga labing gamhanan. Tudloi kami Ginoo sa pagkinabuhi nga ibutang gayud ka Ginoo sa unahan sa tanan namong mga buhaton o tanan namong mga plano sa kinabuhi. Kay ikaw gyud ang amo ang top priority. Kanimo gayud kami magkonsulta o kanimo gayud kami magpakisayod alang sa imuhang giya, sa imuhang pagtultol o sa imuhang paghatag kanamo sa kaalam nga among ikinahanglan aron nga magasubay kami diha sa imuhang kabubuton. Among pag-ampo Ginoo nga ligono nimo ang matag usa nga mubarog diha sa imong mga pulong o diha sa imong kamatuoran. Ug tudloi kami o Dios nga tinud-anay nga tipigan namo ang imong mga pulong sulod sa among mga kasing-kasing aron dili kami makasala batok kanimo. Salamat Ginoo sa balaang kasulatan nga mo'y naghahatag ka namo sa tanang giya sa pagkinabuhi nga matarong o masinugtanon diha sa imong kabubuton alang ka namo. Ginoo sa mga panahon nga adunay mga temptasyon o adunay mga kahuyang, ligo na kami Ginoo o kanunay kami pahinumdumi sa imuhang mga pulong o sa imong kabuhuton alang ka namo. O tudlui usab kami kanunay o Dios na magapakisusi diha sa balaang kasulatan aron nga magagiya ka namo sa among kinabuhi. Among gidala sa pag-ampo Ginoo ang tibuok kalibutan ini nga panahon karon sa pandemya nga dunay mga balita sa nagkagrabe nga epekto sa coronavirus. Apan nagatuo kami sa usa ka Dios nga labawng makagagahom o labing labaw ka nga gamhanan Ginoo kaysa niining virus nga abot ni ini nga panahon karon. Usa among pag-ampo Dios ang imong balaanon nga paglihok sa kinabuhi sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Nagsalig kami Ginoo sa imong proteksyon. Among pag-ampo ang imong
divine intervention, Lord. Tugod kay nasayod mi nga luyo ni ining tanan, ikaw ang labing gamhanan nga makapahunong ni ini. Or kung unsa man ang imong kabugut-on ni ini alang kanamo, pasabta kami o Dios aron mahimong seryoso kami sa among pagpangandam sa among kaugalingon. Sa bisan unsa man nga dangatan sa among mga kinabuhi. Yan po namo o Dios ang mga leader sa matag nasod. Ikinahanglan nila Ginoo ang imuhang paglamdag, ang imong pagiya, ang imong pagpanalangin sa ilahang mga desisyon ug sa ilahang mga plano mahitungod niining pandemya. Among pag-ampo usab niini nga nasod sa Pilipinas ang imong pagpanalipod sa tanang katawhan. Ug usab ang imuhang pagpanalangin sa amuang mga leader sa nasod. Ang imong pag-iya, ang imong kaalam, ilagayod yung kikinahanglan, labaw sa tanan, ang imong proteksyon, o ang imong kaalam, nga maugayod ang mag-hari, kaalam gayod, nga gikan kanimo, nga maong mag-hari sa ilahang mga hunahuna o kasing-kasing. Among giampo usab ang mga kasimbahanan, nga mahimong seryoso o magmakugihon kami diha sa pag tuki sa imong mga pulong ug diha sa pagtinguha Ginoo sa espirituhanon nga pagkahamtong diha kanimo. Nagaampo kami alang sa matag usa ka magtutuo nga mahimong makaugat gayud kami ug makabaton ug ligon nga pundasyon diha sa among pagtuo ug pag-alagad kanimo. Kuhaangan kanamo o Dios ang mga hiwi nga mga kinaiya o mga pamatasan. Mga kinaiya nga dili kahimutan diha sa imuhang atubangan. Tudlui o dasiga kami Ginoo sa pagkinabuhing matarong. Salamat sa imong padayon nga pag-umol sa matag-usa kanamo. Idala usab namo sa pag-ampo ang tanan nga mga pastor, mga misyonaryo, mga bishop, mga magwawali, mga magtutudlo sa balaang kasulatan, pinaagi sa Sunday school o pinaagi sa mga Bible studies. Among pag-ampo ang imuhang pagdihog sa imong balaang espiritu ngadto kanila, sa ilang mga pagpangwali, sa ilang mga pagpanudlo sa imuhang pulong, magkasukad gayud sila Ginoo diha kanimo o itudlo o iwali gayod ang kamatuuran ikan sa balaang kasulatan. Nga mao ang magalig-on sa tanang katawhan ining malisod nga panahon karon. Among pag-ampo o Dios sa matag pamilya, ay mong paghiusa sa matag panimalay diha sa pagtuo o diha sa lig-on nga relasyon sa usag-usa, hilabi na sa mga managtiayon. Og sa mga pamilya karon Ginoo nga ang ilahang daana ay dako kaayong hagit sa ilahang mga relasyon. Among pag-ampo ang imong pagpataliwala sa ilahang mga relasyon, ang mga nangaguba nga relasyon, ikaw Ginoo pasiguli kanila og pagaligon sa matag panimalay. Among giampo ang naay mga nagabalatian, among pag-ampo alang sa mga nataptan sa coronavirus, nga ikaw Ginoo magahikap, magaayo kanila sa ilahang mga balatian karon. Ug labaw sa tanan usab o Dios kadtong naay mga sakit nga nagkalain-laing matang sa sakit, ikaw nakaila ug nasayod sa ilahang mga struggle ug sa ilang mga kahimtang karon. Salamat o Dios sa imuhang pagbisita kanila uban ang imuhang grasya sa pag-ayo sa matag usa kanila. Ug salamat sab sa pagsangkap sa panalapi nga mga pagkinahanglan alang sa ilang medikasyon.
among pag-ampo usab alang sa anaa sa kaluyahon sa ilahang pagtuo o pagsalig kanha kanimo. Dasiga sila o Dios. Salamat nga ikaw mag-inspire kanila Ginoo pinaagi sa balang espiritu. Ug dagaampo sa mi Ginoo alang sa mga pamilya nga naay mga panagbingkil, bisan pa sa iglesia nga dunay mga panagbingkil. Paharia ang imong gugma sa taliwala aron nga makasinati Ginoo sa pasiguli nga mao ang mga utang nga makapahimuot gayo diha kanimo. Panalangini kini nga panimbahon, hinaot daghan nga mga katawhan ang mapanalanginan sa imong pulong Ginoo. Hinaot daghan nga mga katawhan ang madasig diha sa mapadayunon nga pagsimba o pag-alagad kanimo sa unsang pamaagi diin kami makaalagad. Padalangin ni Ginoo kining ministeryo sa pagsimba nga maugayod ang makahatag o kadasig, kalipay o pagpadayon Ginoo diha sa panagdugtungay bisan sa online nga pamaagi nga makasimba kami diha kanimo, makapasalamat sa imong kaayo, sa imong gugma, sa kaluwasan nga imong gihatag kanamo. Ug hangtod sa katapusan Ginoo, magapadayon gayud kami sa pagsimba o pag-alagad kanimo. Hinaot nga kami mahikaplagan nga matinumanon diha kanimo, Dios. Kini ang among pag-ampo, among gitugyan diha kanimo. Pinaagi sa ngalan ni Jesus nga among Ginoo ug manluluwas. Sa Hebrohanon Kapitulo 13 Versikulo 15 ngadto sa 16 nga nagaingon, busa himuon ta kanunay ang halad ngadto sa Dios, pinaagi kang Hesus. Mao kini ang halad sa pagdayeg gikan sa mga ngabil nga nagsugid sa iyang ngalan. Ayaw kalimot pagbuhat sa maayo ug pagtinabangay kamo, kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Atong ihalad ang mga ikapulo o ubang panghalad ngadto sa Ginoo.
nga Ginoo nga tuboran sa mga panalangin o kadagaya sa among mga kinabuhi. Ginoo, among itugyan da kanimo Lord ang among mga halad, gugma bisan pa o Diyos ang among mga kinabuhi. Ginoo, panalangin ni kami nga iniamong kinabuhi Lord, mahimo kining panalangin nga to sa uban. Kamahan, ihatag kanunay kanamo Lord ang kasing-kasing nga mahinatago. Kining tanan among ginaampo tungod sa ngalan ni Jesus. Daghang salamat sa atong magwawali karon nga Domingo si Pastor Fernando Padillo, sa ato ang leader sa atong pagsimba si Mrs. Verna Dela Rosa. O karong musunod nga Domingo ang atong sa January 10 ang atong magwawali si Reverend Rachel Hilot. Ang atong leader mao si Miss Noreen Faith Budiki. Ug atong mga pasalamat alang sa mga donors o mga sponsors sa atong panigudto panahon sa atong recording. Atong hinumduman usab ang mga nagapakigdugtong nining mao nga pagsimba sa inyong pagpadala sa inyong mga halad ngadto sa inyong mga lokal nga mga kasimbahanan alang sa padayon nga ministeryo sa atong mga lokal nga mga kaiglesyahanan. Daghang salamat. Sa katapusan atong kantahon ang himno sa pagmantala, may langit nung pag-awit kung akong gihangi ang tanan sa pagtindo. Salamat o Diyos sa kahigayunan nga imong gihatag nga among sugdan gayud kining tuiga diha kanimo alang kanimo tungod kanimo ug para sa imong kahimayaan. Among giampo nga sa among biyahe ini nga tuig maguban gayud ikaw. Mag-iwag sa among mga dalan ug mag provide kanamo mga tumbanan sa among mga tiil aron dili kami mapangdol sa mga bato ug dili ma itong pawak ngadto sa kadautan. Bantay ang tanang panimalay Ginoo nga nagauban kanamo nining niusang panimbahon ang tanang dapit sa tanang dapit kung asa man sila naadto sa Pilipinas o sa gawas sa nasod. Liguna ang matag usa Ginoo sa padayon namo nga pagpakigera sa COVID-19.
kung unsa man ang among kasinatian ining tuiga, kung sama ba, uluag na, umulurang na, amo kining pasalamatan diha kanimo nga mao'y nagbuot sa tanan. O masabtan ang tanamo, ang imong katuyuan sa among kinabuhi, nga anong nakasinati kami ug ingon niini nga pandemya. Ginoo, kung aduna pa may mga pag-ampo sa among mga kasing-kasing ug sa among huna-huna, nagatuo kami nga ikaw ang Dios nga makabasa sa huna-huna ug sa kasing-kasing. Tubaga kini Ginoo ug ihatag sa imong kabubutwan. Ayuha kami sa among mga balatian, ayuha kami sa mga konflikto o dispute sa among mga relasyon. Relasyon sa pamilya, relasyon sa magtiayon, relasyon sa among mga kaigsuunan, silingan, katrabaho, kauban, o relasyon labi na diha kanimo. Pa largahamin ini nga tuig Ginoo, nga puno sa kusog, puno sa pagtuo, puno sa kadasig. Uban ni kami sa imong mga anghel aron gaan ang among pagbiyahe. Karon ang grasya, ang gugma, ang panalangin sa atong Diyos, Amahan, Anak, Espiritu Santo, magauban kanato karon sa walay katapusan. Amen. Na